Hello mga ka-listeners, good afternoon o kining ako ang video gahapon pa ni mga ka-listeners no. Kasuroy-suroy ko sa mall nya wa man ko istorya kay banha mag-mall no. So diri na lang ako payag akong istorya karon mga ka-listeners no. Nya Merry Christmas kanatong tanan mga ka-listeners no. O anhin na lang ko magbasa sa inyong comment no. Di ako sa payag karon pero ang video na ako sa mall naglaglaag paghapon no pizza 24 ni nga video nya karon pizza 25 na mo na nga Merry Christmas kanatong tanan no. Og ang akong unang basahon comment si Ira Mitikson. Ingon siya wala pag yun ang part 5 ang emoji ni nga nagduha no. So na-upload ang part 5 o part 6 no, ulit lang kong pasa ning comment no. O nga si Ellen Loriaga part 5 please dol, na-upload ang part 5 no 6 dito basa no. Nya si Rose Antomambien always kugatan ako kung nag-upload ka na, salamat po sa paminaw no Rose Antomambien. Nya si my own channel salamat kaayo with tulo ka heart og emoji nga katawa nga gipaningot. Si Badiday salamat sa sumpay lods, sige jud ko og gahawat lods, aha na di ay si amigo amiga na ako drama gihulat sa iya. Nagiwa na may update si amigo no, wala na siya nag-upload kay brag gilaay na po siya siguro tungod sa kadaghan nga uploader no. Nya pirmi lang gyud mag-una pod wa tay mahimo muna nga ning laylo na si amigo no. Nya ako parang sana pud ko maka-upload tungod lagi sa makalaay sad ba kay hurot-hurot na ang mga drama no, wala kay tay masundan nga mga bag-o pero sige lang kay sige makita patag laing drama padayon Japon. Og si Angela Labadja okay na dugay lodi basta maghulat gid ko with emoji bro kubok na pahiyom nga namula no? Salamat kayo Angela Labadja. Og si Jedeline Perez salamat dul with kuan 5 ka heart na yung comment no. Nya pasensya ila tong video kay kuan laglaag lagi ko lakaw-lakaw kay wrong timing o paglaag mga ka-listeners anay kay sayo kay nanira ang mall no alas 7 gabi dali pug naog kay imbis mula agos babaw naog na kog dali kay manira naman mga ka-listeners no, may balo na nag-paging na kuan manira alas 7 dali og naog kay muli na lamang gikan ako na ngumpra og ginigmay padung ako sa counter kay kuhaon akong gibilin nya hapit og pusing-pusing dapit sa ilahang Christmas design nasa ubos no, napagos escalator kasakay pero dapit sa kuan hapit-hapit og selfie nagsulo na mga ka-listeners no. Ulaw po kayo di yagi na ako video para kuha tanan background mga magian ha mga siya ka-listeners no. Si Jeneline Ferry salamat dol with 5 ka heart. Nya si Ima Madura salamat na jud part 5 sir gaya na ko naghulat. Nya si salamat kay Ima Madura no, sa paghulat. Nya si Angela Labadja salamat kundi sa part 5 ang tingtatanan og heart og sign of prayer no. Nya si Noel Estupito yehe na part 5 no. Nya si Maria Ira Lakang salamat sa upload sir, nag-attend ko sa imong upload, salamat kayo no. Og kini sunod nga video mga ka-listeners no, mao ni ang pagsugat sa Pasko no. So kuan siya sugat sa pagkatao sa atong Ginoo nahuman na ni no, pay paghuman sa misa niya hapit lang ko og video para kuan remembrance sa Pasko kay kuan sayang ang di na mubalik ang tuig ba no. So hapit na ang video kay dito pod mga ka-listeners no. Nya kuan selfie ginagmay kana video ginagmay nya karon bubasa og tiwas mga ka-listeners sa comment no. Si dichoon lang siguro na ko ni uban no, si Rose Antomambien salamat sir Jan, God bless you always more upload pa sir Jan, salamat kay Rose Antomambien. Unya si I am Charis salamat sa pag-upload sa sumpay with emoji nagpahiyom, salamat po kayo nimo I am Charis no sa makanunayong pagpaminaw no sa imong pagsuporta, salamat kaayo nya. Merry Christmas nimo I am Charis ug kaniyo tanan mga ka-listeners no. Og si Marian Laborte salamat sa upload sir Jan with tulo ka heart o na sign anay plug no, salamat kaayo Marian Laborte. Og si Ira Mitikson salamat sa part 5
part 5 loads, waiting sa part 6 o na emoji nag tulo ka buk nag heart no, dyan ay mga heart ng lupad. Salamat kay Ira Mitikso no, sa kami nagpapaminaw niya si Ma'am Isim po, salamat kay naminaw sa ano aning dramang buwak na salamin niya si Marlon Suko, gilaay naman may anibus kay tagdugay naman ka mag-upload, pasensya kayo Marlon Suko Junior no, Marlon Suko rin Junior yung sumpay. Salamat kay Marlon Suko sa kapabot at pasensya kay dugay kita maka-upload sa kay kuan mo guning pahulay lang ko ito ba kay para sa pag-amping sa kabulingon labi na sa mata no, muna nga pahulay lagi ginagbay mga kalisuners no, ginagbay tagaas na dahil. Pero pala yun, nagyapunta mga kalisuners, laban lang yapon. Si Janet Bangkong, shout out ko sa taga Bukidnon, ang mga Bangkong pamilya sa lungsod sa Pangantukan boss. Salamat with 5 ka heart. Salamat kay Janet Bangkong. O si Kim Tara, salamat. Dugay yun ko paabot. Ay kadaadlaw na lang kung mag-open sa akong YouTube para mag-update sa buak nga salamin. Salamat kay Kim Tara sa imong pagpaabot no ng drama buwak nga salamin. Anya si Mariba Borlods, salamat kay naana jud ang part 5. Dugay-dugay sa ang part 5 lods no. Okay ra na lods kasama sampayan ang daog na. Salamat kay Mariba Bor sa pagsabot no. Si Luz Biminda Orales, salamat kay Luz with heart. Salamat kay Luz Biminda Orales sa pagpaabot ng dramahan no. Anya si Margie Jimida, hi po dol, ako agyo ni giatangan ba ang part 5 dol. Salamat dol, makawala gyud sa kalaay dol. Ug shout out ko dol sa mga taga Cebu from KSA. Salamat dol and take care with emoji nagpahiyon no. Salamat po kay nimong Margie Zimida no sa mga pag-atang aning drama ang buwak sa salamin no. Ja pasensya kay dugay ta makasumpay. Nya shout out sa ano sa taga Cebu no. Shout out ni from KSA. Salamat kay Margie Zimida no sa KSA. Si Janet Bangkong, salamat po sa inyo boss from Pitugo Taguig. Salamat po Janet Bangkong no, sa Pitugo Taguig. Si Luz Biminda Orales, Lodi Jan, salamat kay naana jud ang part 5. Waiting kayo ko kay maka-excited na jud. Salamat kay Luz Biminda Orales no, sa pagpaabot niya. Si Ma'am Isim, hi admin, I've been waiting this episode 5. Salamat kayo, God bless you with sign of prayer na flowers no, mga flowers heart. Salamat kay Luz Ma'am Isim no. Na si Luz Biminda Orales, blessed morning Lodi. Wow, sa wakas may part 5 na jud. Salamat kayo po Luz Biminda Orales no sa pagpaabot. Nya dito lang kong basa sa inyong mga komento no sa si Rose Antomiabin Sir Jan upload parts sa part 6 na excited na siya. Salamat, waiting for your next episode. Salamat kayo Rose Antomiabin no. Si Myla Tuyak, salamat po sa part 5. God bless idol. Salamat po Myla Tuyak no. God bless po nimo. Merry Christmas. Nya sa sunod na po ko magbasa mga listeners no sa inyong mga komento labi na katong mga pagibabasa no. At itong basahon sa sunod higayon mga listeners. Okay. Unya dito lang ta maglangan mga listeners no. Paminawan niyo ang part 7 sa Buak nga Salamin. Bakit hindi mo maramdaman ikaw sa akin? Og karon mga higala, di ta maglangan. Niya ang sumpay ning atong sugilanon. Buak nga salamin. Kaibigan lamang. Imo kong kakasaban? Oh! Tungod ka na buuan ka na! Makatapang ka lang! Huwag kay katungod ka mga saban ako! Doon ako'y katungod! Tungod kay usa! Kisa naghatag di mo pagtugot ka kasaban ko? Ang umaabot ba na kong ama-ama nga hilaw? Dako laging sa ka na buhaton ni mo! Di ka maging magkasabot ni Janet? Panuway kang patabangon! Ibo na ba ninood kong kasaban? O saban, ha? Nagsalig ka anang nagya-iya lang nga Rolando? Janet! Kawag ko niyo may batasan! Ayaw nga nagdili maayon si Rolando! Tungod ka na ko sa kag-utang kabubuto niya! Gawas pa! Buutan ka na siya natong tanan! Oh! Buutan tigali na siya nimo! Kinaibog na nimo! Aray! Aray! Aray ka! Gasagpa ko nimo! Tungod ka wag kay batasan! Kiunsa ka man pagpanako sa... Ni Ma'am Sofia! Ngano ingon na anak ka magkabastos! Oh! Pagbato ng pagtahod sa mga magbuwang ni mo kidad, Janet! Huwag kay batasan! Ayaw kong
katabang ko. Pero maguhang ko nimo. O kinala makasabot ka. Kaya nahitabo nimo, gaba na si mapapabaya si mong kaugalingon. Ikaw rin ang imasulo na na imong pagkamabdos, Janet, o lain. Ayaw kong sukli, ha? Agahon ko nimo. Manghuta ka. Busa angay ka may baw sa gusto pawatasan sa kababay. O di ko sa'yo pang paglumpong nimo og daghang uyab. Ang pagpahilabot nimo. Sa may nasusi mong utok, Janet. Nariana man ka. Kugyuyawi, ha? Kay katabang ka lang. Ikaw ang batasan. Kay katabang ka kabuso ko ng amor. Hindi ba iiyo mo? Sofia, sa magayon na hitabo sa imong anak. Hambot. Pero nagsuka-suka siya. Usa? Pasin unsa na ha, Sofia? Ayaw ko bala ka, Rolando. Ako siyang kumbensihon nga magpadoktor na. Wa ka bigyo ideya kung unsa gyud iyang sakit, Sofia. Wa pagid lagi. Kinahanglan ang doktor ang musulti kung unsa gi ang sakit. Sige. Sultihin din ko kung unsay resulta sa inyong pagpa-check up, ha? Aron ato din kini matiman. Dili mahimo nga pabutong pa nato nga bugrabe ang sakit ni gibati. Agit ka kayong manood kida, ha? Ha? Kiwa ka ni batasan! Pailong sa kaugtaong ang batasan, ha? Hilaptanon ka! Parang hindi problema! Hindi na mabugnot! Matulaong na ka! Anuway ka! Hangin na yung kahitan! Gusto na! Saan mo rin tanan? Kaya una-unahon ka lalaki! Hilam! Hilam! Ayaw na kong basula! Ayaw magwahal kay pisog maunsa parang bata niya sa masamakan! Gusto kong mamatay nagbataa! Dili ko gusto mahimong inahan! Pamati na ko! Pamati! Pamati sana! Gusto na! Gusto na! Ayaw paghilak! Tabangan ta ka! Nagkamati ka! Tabangan ta ka sa pagsulbasan na imong problema! Nagkamati ka! Tinuod ka! Tinuod ka! Tabangan ko di mo! Oh, promise! Promise! Tabangan ta ka! Ay lang pagwayag kay masimong sila bata! Imo na kong ipaduol kang Dennis! Oo! Buhato na ko tanan! Ipaduol ta ka niya! Timan inang imong gisaad ako, ha? Oo! Ako nagtimanan. Pero kinala mo saad sa kanako. Gadilion na ni mo hilaptan ni imong gisabak. Haba? Sige, sige. Pero, ato na ning sikreto, ha? Oo, ato na ning sikreto. Pero kinala mo saad yung kanako. Bisag unsay mahitabo. Dili gyud na nimo ipakuhang nimong gisabak. Oo. Basta tumanon sab nimo ang imong saad nga tapangan ko nimo kang Dennis. Siya na kinang gusto na kong pamahibog abahan sa akong anak, Almira. Sige, sige, sige. Sige, kalma na, kalma. Kaya makadaot sa bata kung maghul ka. Pero, ato rin yung sekreto, ha? Ulagi, ulagi. Ato na yun yung sikreto. Sige. Ato na yun. Karong gabi, ganahan ko nga makig-uba ni Dennis. Unsa? Mong pangitag paagi nga ato ko makatuog sa kwarto ni Dennis. O kinahanglang puwag ka na mo si Dennis, Almira. Saom ni na ako si Janet. Gusto ko siya nga makikuba ni Dennis karong gabi. Noon sa mansap ko. Isaad man sa doon ko niyang mangita ko pagi. Pero saan man ako pagbuhag si Sir Dennis? Uy, kalibog ini, uy. Toy, ayaw na, Toy! Kumusta na itong agawon nga hilaw, ha? Kuyawan ka? Sa boy, Ay, kasi balik di kuyawan na mo kaliblag tuka tunga diha. Wa may steps.
Kulbaan. Tips. Kulbaan man. Kulbaan ka gamay ba? Ay, sa pagsultian na nga agang hilaw. Ikaw ba na nung laban biya pong ka nang inanok anak? Di ba ako nabagigam maldita kinano? Ikaw ba? Ikaw rin ko tao na permik? Hingos mo, sipong ka? Beto siyo po ni Milong di. Sabi di ay basta mo. Sorry. Gisubawan ko diri. Ay lang nga, naunsam ka. Mura mo gagawa sa muna na, bisa gibinoangan pati ka diha. Nga naman ka? Toy. Tuwing na sad. Ay, ko tawag lang gabi. Ha? Mabatian ka ni kas kung uyab na. Kuan ka nang, di man lang ko kinahagsamok ba? Mang di na lang ko magsupak-supak nila ni Ma'am Sofia. Sus. Mo ginaw kabiliban ni Malmira. Mao nga, isambog yun akong gugman mo. Nabadiya, oy. Gusto na anak, toy, oy. Anta lagi. Napakoy buhaton. Sa imo ba itong tabangan, di ka? Abay, suwayan ako buwag si Dennis. Ano sa to? Ako suwayan o pakigbuwag si Dennis. Nanso ka? Uy! Uy! Anong ka? Uyuwam na di mo ginawa, uy! Mura mo kong kibayo sa langit sa kalipay sa magisulti, Almira. Katawa na ito. Ganun si Dennis? Oh, sige na. Ako na yun. Usa pa may langayan ni mo diya. Laga na. Ay, Huwag sige. yun itong tungagaon. Sige na. Di na ito kalakaw. Sige na, day. Huwag ito. Hadi ako nakahaki. Gisugo mo gawin lang ito niya. Papalit tong gusuka. Ang samis ng tiguang nga. Naman na magsugo. Mura yun na gapoy yung payag, day. Ari sa kanina. Ari na ka. Huwag yun na to, ha? Ay. Sa omni na ko, ha? Pabuwagan mag ni Janet's Dennis. Ay. Noon sa mansa ni Sir Dennis, uy. Ate ko, ya, pramanong tami, pero... Pero anong yaman sa kong gihakan slips, uy. Ay. Ano na ni, uy. Wala magdipilit sa kong ngapil, ang ngapil. Pero... Hadlok man sa ko sa bahay ni Janet. Tingali kaya yung patyo na kong pagmangkon. Kanuhay sa bata. Ay, ang saunin ako siya pagpakalma. Ako nalagay sundo niya sugoy. Pero nga naman sab ko. Wala kalain ako. Ano dili mo ko ganahan nga makigbuwag ni Sir Dennis bisan ate ko Brami. Hala, uy. Gisidok na ba ko human niya kiss na ako. Siya ka ako mabana. Pero, imposible sa dana, uy. Saglit na. Nagdakog snacks para nimo. Unsa naman ka? Nauwasan na kasi mong hilak-hilak. Okay na to, uy. Unsa man nga okay? Okay ra nga gihaggan ta ka? Kuan. Unsay kuan? Klaro na, Almira. Sulti ko sa imong gibatik. Nasuko ba ka nga gihaggan ta ka? Wa na, uy. Ako na lang yung nauna nga apil to sa itong drama. Oh, mo ba? Pero, ayaw na tugos ba, ha? Kung nakarespeto na ako si mong gibuhat pa, ya. Abi kayo, ubos naman kung katabang ni mo. Isa nun sa nila imang pupuhat na ako. Ingon na, nagin mo mga dato, no? Isa nun sa nila masusin yung utok. Inula sa day pondayunan. Kanan nila ng snacks, oh. Janet. Naon saan masab ka? Nga nang imo ba gipatawag si Almira? Wa lang. Doon na lang ko hikipabuhat niya, mami. Unsa? Ug unsa bay gipabuhat mo niya? Basta. Doon ako hikipabuhat sa amaw.
Stilan. Aon sa man mga adto na tas doktor? Di lagi ko magpa-doktor. Wa ko'y sakit. Pero luspad ka. Nagsuka-suka ka. Ay da, drama ra ng ako eh. Unsa? Nagdrama ka lang na kay sakit. Nana ha, mikaon ako. O karon sulti ko kung unsay nahitabo sa luyos sa kakahuyan. Ha? Nakita na ko nga misunod ka ni Janet sa kakahuyan. Unsay inyo gibuhat sa kakahuyan? Oh, nagsulti. Unsay inyo gipanagsultihan? Amo rin niyo eh. Pambabae ra mong gihisgutan. Tuod. Ato na ni humano na to drama, oy. Ang imo lang uyab, nga tutumo nga ilaron nga uyab. Katunang kasi. Pusa karon nga nakita na taniya. Magbuwag na ta. Unsa? Magbuwag ta sa atik uyab nato. Hoy. Maghuwat ka kung kanus akong makigbuwag nimo, babe. Basta, buwag na ta. Sige. Buwagi ko. Aron mo ulbo ang kayo inimbaya. Unsa? Unsa naman taon mo eh? Ano ako maging yung lisod-lisod na inyong mga problema sa kinabuhi? Una na resulta sa mga tao, dili mo sandig sa Ginoo sila problema. Pataka na lang sulti. Kadrama ba nimo? Angang, ako may maipit na inyong problema, Bi. Inyong problema? Oh, Ngano? Doon na di laing na problema karon? Nga ikaw ang giproblema? kuan, kanang, Unsay problema ni Janet? kuan, waman. Ayaw pa makaka. Sulti ko. Unsay problema ni Janet? Kuan, huwag ko kahibaw, oy. Naibaw ka. Tungod kay naibaw ko nga doon na siya gibuhat nimo. Didto sa luyo sa kakahuyan. May garas ang iyong bukto, no? Ay, Ugwa na ganina sa dihang gihagkan ta ka. Busa, doon na siya gibuhat nimo dito sa kakahuyan. Iyak kang gipasakitan, di ba? ay, kuan, kanang, naglalis lang, mi. Usa? Og unsa man sad ang inyong gilalisan? Ay, kinahalan bago na may baw ka? Ngabuwag naman ta. Og kinsa may nagsulti nimo nga buwag na ta? Ako, good. Nakigbuwag na ko kunimo. Dili na ta ati kuyab. Hoy, pamati, babe. Kung ang babay makigbuwag, unya dili mo sugot ang lalaki. Wa gyud nahitabong buwag. Unsa? Ingon na day na. Oh! Ako maka ang unang uyab nimo. Oh, ikaw, pero atik raman eh. Unya, di mo kumusugot nga magbuwag ta sa atong atik nga uyab-uyab. Ay, So, di ta magbuwag. hala, uy. Hala, no. Ingon na day na. Janet, maluoy taong ka na ko, uy. Padoktor na lang. Or ba klaro na kung unsag ng gibati ni mo? Di lagi ko pa doktor, mami. O ganun dili magpa-doktor, Janet. Tito, kuan. Alang sa imong kaayuhan kung magpa-doktor ka. O dili ka. Nga naman. Kuan. Kanang, nawara man ang akong gibati, tito. Napasahan lang ko sa gutom. Oy, Janet. Mao nga, dali ra akong kabuhion. Janet. Mas maayo ginang mahiling kag doktor kay midaot ka. Unya, minuspan pa. Bitaw, Janet. Aw, ang ato lang family doctor ang akong panion. Di lagi ko magpa-doktor. Okay ra lagi ko. Kalimti ninyo nga doon ako'y sakit. Janet. Maghangin lang una ako. Uy. Naunsa naman ang anak ni mo, Sofia. Dili naman mamati og tambag. At iba na ka na, ha? Oo, Rolando. Ako na'y bahala ni Janet. Taoy. Nga na naman tao ning life na ako nagkaproblema naman yung ko. Sa may buhato na ako, ani.
Di man makigbuwag Sir Dennis na ako eh. Hindi ako sab. Hala no. Mura sa kong nalipay nga di siya makigbuwag na ako. Ay nayabag naman tingali ko. Gusto naman niya akong gibati oy. Ano manog? Huwag ka na sa kong mapaduol ka na ni Sir Dennis. Niya, hindi ganahan ko nga mamati nga uyab mi. Ay, mana. Niyabag na yung ka, Almira. Uy, Almira. Ate kuya, printaw ni inyo, uy. Ayatang madaday. Hoy, Ay, Amira. Unsa naman ang akong gisugo nimo? Gibuwagan na ba nimo si Dennis? miss, pero di man siya musugot nga magbuwag mi. Unsay di mo sugot? Kinahanglang magkabuwag yun mo, nakasabot ka? Nga naman, Janet. Unsay plano nimo? Oh, Dennis? Unsay plano nimo? Ganong imo man kung pabuwagan ni Almira? Kuan? Kanya, Dennis. Tumaga ko, Janet! Ay, Walang! Gusto na ko ka magkabuwag mo. Kay dili mo bagay. Kay katabang lang na si Almira. Ganong rin katabang na si Almira? Kinahanglan ba yun nga ang pulos lang kwartahan lang ang magminyo? Ha, Janet? Oh, dili man. Pero... Janet! Kini lang ang akong ikisulti. Unungin na sa pagpasakit si Almira. Kay ako ng uyab. Kasabot ka? Dennis! Miss Janet! Asa ka paingon? Miss Janet! Pasagdis niya, Almira. Dili! Dili na ko siya may mong pasagdan. Janet! Balik na rin, Almira! Miss Janet! Balik! Miss sa kakahuyan si Janet. Kinala masundan ako siya. Basilon siya masun sa utok at bayana. Bitoy! Bitoy! Sir! Ha, yan ako, sir. Saman, si problema ni mo. Ito din akong wheelchair. Musunod na nila ni Almira sa kakahuyan. Sadali! Pero, sir, listen man yung wheelchair dito, sir. Ito ng wheelchair! Kung saan na ireklamo ni mo! Ikaw, good sir. Sige na! Inyon bitaw ko nga. Ito ulit na wheelchair. Sige, panugam, sir. Sorry, sir. Basi madarin ng panagano dito kay kakauyan na ba ito dito? Tagal man yung store niya, diha. Ako, bitaw. Pagdali diha, ay na pagtagag sulti diha. Dali, sir. Ay naman ni si Janet. Miss Janet! Hay maka! Masulti ta! Miss Janet! Hindi mahimok pasagdan ako kumangod. Hindi yun mahimok. Miss Janet! Hain ka! Janet! Awa! Palayo na ako! Miss! Naka na si Babaw sa kahoy! Tanagikatkat man ka diha! Ayaw magbuot! Kanaog diha! Tingali pahagbog ka! Umakuhaan ka! Mao ka na gusto kong mahitabo. Makuhaan ko. Kung mamatay kining bata sa akong sabakan. Ayaw nagpuhata! Kanaog diha! Ato na sa buta ng maing imong kahimtang karon! Wala'y magkaluwas na ako sa kauwaw. Diligid ganahan si Dennis na ako bisan gamay. Nasuko siya na ako. Miss Janet, mauli-ari lagi na siya. Dili na siya ganahan og pakalitan sa mga pangitabo. Basta kanaog ni diha. Masulti ta. Sige na. Di lagi ko gusto og bata. Kung di ka gustong bata, ako na lang na siya. Usa imo. Ang kunay ko nila na imo, anak. Ipagawas na. O kunya, ako na na. Ikaw ako ang kunini nga imong anak. Oo! Ako'y manginahan si mong anak, Miss Janet. Ayaw lang si Patya. Maayo tingali nga ipadrag test na nimo si Janet Sofia. Nga nung taong ako pa nabuhaton, Rolando. Wa kami ba kung unsa gyud ang bisyo ang anak nimo? Naibaw ko nga busy ka sa negosyo. Gani, pasagdalan nimo siya uban sa iyang mga barkada nga wa ta makaila. Rolando,
Okay ra na nga barkada ni Janet. Mga anak pa nagdato. Pero, mga bisyoso ka na matawhana. Rolando, Busa kinahanglang masuta nato kung limpyo pa ba ng dagan sa utok ng Janet. Kanaog na diha. Atong sabutan og maayong tanan. Sige na. Pero mahibaw sila nga mabdos ko. Ato na naitago nila. Samtang dili pa ta makahunahon nagpaagi. Sige na, Miss Janet, kanaog na. Dili ko ganahang maguba ang akong lawas. Miss, nakong sa magpakuha. Usa na ka krimen. Basta kanaog diha. Dali, sabutan na to. Sakal mga hunahunang ka ng iyong problema. Oh, hinay. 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 Dali. Ay, salamat. Salamat ka na naog ka. Karon, unsa may atong buhaton, ha, Almira? Una, sa ari una ko, nga dili na nimo ipakuha ang bata. Ikaw ang anging musaan nako. Nga sa oras nga mugawas ka ni bataa, kuhaon dayon nimo. O ako ni Saad. Ako ni kuhaon. Kusay ka bala ka, anak. Sige. Di na nina ako ipakuha. Ay, salamat. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Ha? Unsa man ang kondisyon na, Janet? Ang kunon mo kang Dennis, nga doon na kay laing uyab. Og nga ikaw ang mabdos. Unsa? Imo ko imong bakakon, Miss Janet? Unsa may naaana? Mamakagdagot nila nga dili ko mabdos. Ako na ng problema kung saan ako sa pagrason ng bahay nako. Ang atong problemahon karon, kung saan nga matago na kinagisabak nimo. Pwede unsa may akong buhaton? Muda ko magining tiyan ako. Kinala dili na ka magawas-gawas. Unya, mupundo ka na una sa mong kwarto. Ug may tingali nga. Nga sutihan nimo si Ma'am Sofia nga mabdos ka. No! Dili na mahimo. Patyon ko sa kong inahan kung mahibaw siya sa kong kahintang. Way inahan nga mo patay ka anak nga mabdos, Janet. O kainahan man nimo siya, kinala sultihan mo siya sa tinuod nga nahitabo nimo. Unya na. Unsay man yan na? Husto ka. Taguon na nako ning akong tiyan. Dili ko magpailang nga mabdos ko sa ubang tao dinhi. Pero dili ko gusto nga mahibaw si mamay sa kong kahintang. Musulti ko na siya ni Tito Rolando. Gusto ka. O sige, ikaw mahibaw. Pero kinahanglan nga mag-amping ka sa mga liho ka. Makalagot. O kayaw anang lagot-lagot. Kinahanglan malipayon ka, Pirmi. Aron dili mo sakiton nga mugawas ang akong anak. Ha? Ako na ng anak, di ba? Wa kay gusto, anak. Busa ako na na. Oras na mugawas na siya kikan si Muntian, ako na ang yang mama. Tonya, Sir, hay naman sa Almira. hala, tuon tos luyo, sir. Nagunsam siya sa luyo. Kuan, ay ambot at nila, oy. Muram tos lagsigig, dinukdanay. O kitsa may ang kauban, ha? Si Janet. Alagaw. Ipaapas ni Bitoy si Almira. Igna nga nangita ko. O, sir, ako na paitaas bitoy, sir. nga doon nangita naman sa kanya Almira, Rolando. Oh, Sofia. Nakakadid niya. Doon na lang ko ipatanaw niya sa library. Di ba di mahimog ako ni mo tanaw ini? Na mahago ka na kung ikaw pa. Si Almira lang akong palihugon sa paghapnig sa akong mga butang sa lamisa. Kay nakaunahon ako nga, anaon ako mag-opisina sa library. Unsa? O gano'ng kalit man ang bisantop si mga una, ha, Rolando? Gusto ko nga mamonitor na ko kanunay si Dini Sofia. O sige, patuaw niya sa library si Almira, ha? Ayaw na lang tani mo, Rolando. Klaro kayo na nakay interes ni Almira. Umikarap ng bayhana. Kung
Ingon mang lihok-lihok, murag og si Kinsa. Sir, Sir Ines. Okay na ka? Ay, kutasa, sir. Lisyo lagi kay ang daddy ni sir kay kabugangan naman gamay. Pangitaan sila si Almira o Janet. Ay, kapuya. Sige na, pangitaan na. Na, murag naagi diya sa portasan dapit, sir. O sige na, pangitaan na sila. Ako na yung maginahina sa pagpaligid sa akong wheelchair. Paglakaw lang, sir. Kapuyan ka na. Ay, tino, sir. Amping dia, sir. Ay! Mauna ang gusto na kong mahitabo, Almira. Kinahanglang may matudlo nga uyab nimo nga mamisita nimo dinhi. Unsa? Makigbuwag lang nimo si Dennis. Kung mumabdos ka sa laing lalaki, Almira. Oh, tanong siga-siga magkasibong mata diha. Gusto magkakang mutabang nako. Oo, pero dili ko na din ang manghilad. Ako'y bahala. Sige, bahala. Kung may lalaki nga mangita nimo, imo nang uyab ha? Unsa ko na yung gipanulti? Almira, kinahanglang mo tuog yun si Dennis nga dunay laing lalaki nga nakapanghilabot nimo. Aron buwagan ka kaniya. Unya, kung buwagan na kaniya, kami na ang magkasuod. Ako na ang muatiman niya kung masuko na siya nimo. Ha? Ayaw, sige ka ha, di ha? Oh, basta kay baon na ang akong plano. Pero, wa na lagi pero di ha? Ops! Ops! Unsa man eh? Unsa man ha? Awayon na sa di mo akong best friend? Ha? Nganong di naman sab ka ha, Bitoy? Hindi naman akong best friend. Unya. Kuyawan man ko kay ikaw mo yung kauban din eh. Kay I know you. You have a small. Usa you have a small? Small ka crazy ba? Ha? Ikaw ba? Ano pala guton man gyud ko nimo, ha? Miss. Kalma lang, Miss Janet. Jaman, gusto kang kawitan di ka? Sige, kawitan di ka. Sa gamay pa akong bata, pilyo ako makidula-dula. Dahian ako og ulo, numero Hoy! sa kamal Hoy! dito. Kung Sigsig ila kayo, Toy! akong Nga na, oy! madungong Kaluod gyud aning imong kinantahan, oy! lang ako dahil. Tawa na panuway! Hilong! Gusto na, Toy! Ako, Basta na, hilom na! Hilom na! Ay, nasunguga si Miss Janet! Almira, close na mo? Dili may musukol tagagawang bitoy. Mga katabang lang ta. Muna na ko ninyo, oy! May taugan pa ko. Uy, okay ra to siya. Muram to siya nagilag ganina sa pagpaingon niya din eh. Nagupuhupo rabi ako sa luyo niya. Nakita man ako nga, nakita man ganin ako nga midori si Dennis. Unya, kalit lang mihilag si Janet. Nga midagan paingon din eh. Unya, karon mura lang mo kuha. Okay lang siya. Ano lang na siya tagda. Sagdi na siya bitoy. Oh, noon sa mga Almira. Anong uyon-uyon naman mong praning? Hilom bitoy! Ayaw nga ligpaning si Janet. Day, nasuko ka? Sorry. Sorry, bitoy. Day, Di lang ko gusto sa amo, Kron. day, mura lagi kag ni seryoso lagi karon. Ano ka ha? Ano naman siya din eh. May apas ninyo. Nahadlok tingali nga mapatay ka ni Janet. Yakaw na ha. Ako na atuan si Dennis. Kuy, wala. Nawa, nagid akong passing ini. Karon na kayo. Mawagtang na si kinabuhi si Almira na ko. Nga na may apas pa man ka na ako ni Nis Loyo. Layo naman kain eh. Giyon sa makan Janet. Huwag ko niya unsa ah. Unsa magid ang inyong sikreto? Ngano ko tao na kahuna-una naman ka doon na may sikreto. Wa ko mataw sa unang panahon, Almira. Makaila ko og mga lihok nga dunay anomalya. Usa ayaw na ko pabalik-balika pa sa pagpangutana nimo. Wa lagi. Kung doon naman may istoryahan,
Amo ra lagi ni. Unsa inyo Pababay. ni? Unsa pang babay? Apil ko sa inyong gisultihan ganina, di ba, Almira? Oh. Naabtan gyud nako nga gipugos kaniya sa pagpabuwag nako. Unya karon moingon ka nga wa ko'y labot sa inyong panagsulti? Amot ba, uy, pero may mo ba? Nilauna ito maghisgot ba ni Janet? Ha? Ug unsa man ang gusto nimo nga atong isgutan, ha? Kuan, kanang... Unsay kuan? Sige. Ikaw akong pabuton karon. Kung unsa ang gusto nimo nga atong isgutan. Ang imong inahan. Unsa? Ug nganong gusto ka may isgutan ang akong inahan? Almira? Kuan, nahibong lang ko ba? Nga nung mo ko'y nakita bisan sa kahulagway sa mong inahan nga naka-display sud sa bahay. Tungod sa mga demonyo. Ha? Tungod sa mga demonyang inahanog anak. Gusto nilang ilubong sa kalimot ang akong inahan. Sukad lang moabot ka ng inahanog anak sa kinabuhi sa akong amahan. Daghan na ang mga way lami nga pangitabo inibaya. Mao dahil dili ka maigbuot ni Janet. Lahi silang matanga sa mga babae, Almira. Mga plastic sila. Mga tigpakaroon ingnon. Busakin ang lang mag-amping ka ng inahanog anak. Ayaw gyud pada sa ilang kabaldita. Ug sa ilang mga lingla. Ha? Puno sa kabuang ang utok ang matawana. Pero nga nung gitugutan man sabdi sa imong amahan. Abot. Wasad ko makasabot. Kung nganong sa tanang babae, kana pa man si Tita Sofia ang naunaunaan ni Papa nga ipuli sa kuinahan. Mao ba? Siya ang nagpatangtang sa mga lagway ni Mama sa sala. Wa pa ko malimot sa maong hitabo. Oh, Sofia. Anong niya ang gawas? Gusto ka magkaha nga anhin na mo puyo sa bay. Kuan mga Rolando. Mura maglaidan ko musulod sa bahay kay naang na ko hulagway sa mga asawa niya sa sala. Usa? Laidan ko magtanaw sa hulagway nga murag nagtutok na ako. Nung sa may gusto ni mong akong buhaton siyang hulagway. Mahimo bang taguan ang una na nimo? Dili pa ko gusto makakita sa dagway sa mga asawa nga sa Melinda. Wa sila may ibaw nga namatir ako. Samtang di ako sa suok. Si Tita Sofia ang naghulhog ni Papa. Nga hipuson ang tanang hulagway sa kuinahan. Mao di ay. Unsay mo di? Mao di nga sekreto ang pagpakita si mga amahan ako sa hulagway sa imong inahan. Ug unsa man ang rason ni Papa nga iyamang gipakita nimo? Gimingaw siya sa imong inahan. Unsa? Mo na ang nakita mo sa gibuhat ni Papa? Oh. Gimingaw kay si Papa nimo sa imong inahan. Kung naibaw ko nga ang imong inahan paghihapon na naa siyang kasing-kasing. Kung mao na, di na kinahanglan magpakasal pa siya kang Tita Sofia. Pasag di sila, babe. Ha? Salamat nga natural ka ng pamation nga mosampit ako, babe. Pasag di lang una sila mga desisyon. Arong way gubot. Okay ra gid nimo. Nga mamahimong reyna ining bayas si Tita Sofia. Oo. Kung maunay gusto si mo amahan, ganun dili. Almira. Ay, nang? Natunya? Kaunta mo, Daya, Almira. Ay, pagtuon ko niya sa library ni si Rolando. Ah? Ako? Nahibaw ba kasi ang tuyo na ako na tunya? Ay, wa good inday. Sulti, uyab ta. Busa kinanga mo sulti gid ka na ako sa tanan mong buhaton. Oh, aha?
Di ba mao man ang hustong buhaton ng Tonya? Way ililong sa uyab aron way gubot. Oo, oy. Ang bakakon, maing bitayon. Nagtunya. Bitaw, way ayo ng mga taong bakakon day, oy. Ang igagadi ka magtagong sekreto si mong banaw asawa. Arwaton haigod ang pagpuyo. Ito magiskutan na, oy. May tingnan ako na ito ng imong papa, babe. Dali, ito din ako yung wheelchair ni mo, ha? Mamalik dito sa bahay. Sir Rolando, yan ako. May isugo ka na ako, sir? Gusto lang ko magpatabang nimo sa pag-arrange sa mga butang din sa kong lamisa, Almira. Kaya anhiyon ako mag-opisina din. Ha? Ani ka mag-opisina, sir? Anhi din. O gusto ko nga mahapnig ning tanang papel ibabaw sa lamisa. Sige, sir. O ang tanang papel din sa lamisa ibutang sa box, ha? Kanang box, no? Oo, sir. Anal na sige. Biyan taon na ka din. May buhaton lang ko sa kwarto. Sige, sir. Todd, kung doon na ka pa'y makita ang karaang mga picture ya, ipusa ha? Tago o ihatag na ko unya. Sir. Sige. Diya ka na. Ay. May noon. Salamat nga ako raw sa dini nga manghipos. Di ko ganahan nga magduda na samnamo si Mama Sofia. Ay, sao manin ako, oy. Madlok magigumusulti ni Mama Sofia nga iya kong anak. Ang problema lang ko dawaton ba ko niya nga iyang anak. Sugdan na ako na yung trabaho na ako. Mami, Kumusta naman ka? Mayo kami hayag na ng naong mo. drama ramang guna na ako ang akong mga suko-suko, Mami. Unsa baya ka? Unsa? Tuod, Mami, mulakaw ko. Doon ako'y pakikita ang amiga. Janet, tilag unsa na sana imulakaw, ha? Pagbantay, gyud. Kinagduda biyas dito ni Rolando nga nagadik-adik ka na. Unsa? Mauna, busa kinahanglang mag-amping ka sa imong mga lakaw. Katag-ang sabsiyada? Unsa na katagan? Ano man? Tinuod bang nagadik-adik ka? Waoy. Joke ramang gunang ako, Mami. Ay, kung tuod ayon. Nagtiniguwang naman in taon ka, oy. Basta kinahanglang mag-amping ka. Ayaw gyud pag-adik-adik, ha? Ay, di lagi, oy. Sa muka, sabi niyo din, oy. Samo ka ron. Tiyalig hubog ka na sa gupauli, ha? Dili, oy. Warat lang. Saan mo ni Bayhana? Kalit magkalami ang batasan? Kabog pa. Doon kayo nagkudani wa magamit ang maong lamisa da. Abog na yung kaayo. Nana sa karton na ubang mga folder sa niya sa lamisa. Abugag yun. Uy. Sa mananahagbong nga lagbok. Uy. Sa manimisi, Will? Picture man ni. Doon na kita mga picture din eh. Umo ni mga pictures nga pataguan ni Sir Rolando na ako. Ay, hala. Kiniusa ka picture. Karaan naman ni. Hala. Familiar man ako na ang ining duha ka babae. Sir, may picture ko nakita. Uy. Unsa nga picture? Babe, ikaw di na. Unsa man ang picture nga imong gigunitan? Ay, niya, Unsa na siya? Niya, tanawa. Familiar na ako ni sila.
Mga batanon na noon kaayo. Tanawa, oh. Oh, si Mama maniw si Tita Sofia. Ha? Sila ning duha ang nagpa-picture. Sa batanon pa sila. Managkikalang daan ang imo inahan? O si Ma'am Sofia? Oh. Mao na akong nahibawaan nga managhigala sila sa mga batanon pa sila. O diha nagsugod ang ilang kasuod ni Papa Rolando. Pero daga pa sila sa diyang nakuha na maong retrato. Si Mama ang nagtago, ana. Og ayaw ginagihatag ni Tita Sofia. Daan na nagtukod ang imo amahan nga ako ning taguan. O nga dilinin ako ihatag ni Ma'am Sofia. Mao ba? O sige, taguin na. Mas mayo nga ikaw mutago, ana. Tungod kay kung makita ng Tita Sofia, tingalig sunugo na. Ingon ana og batasan siya. Daan na bang yun yan si Ma'am Sofia? Dili. Ha? Sa buhay pa nga akong inahan. Buotan kayo na siya. O gani, nakadaig ko niya. Kay mo atiman sa na siya nako. Og manggihunaw-naon siya. Mao. Buutan din na siya sa unang panahon. Pero nga nausap man siya. Ay, kainit ba din Kuan, waman mapaandar ang aircon. Gisingot na noon ka. O yan sa may buhato ni Manako. Ha? Si mga nagudaan ni. Ngano di ay? Sa may kubuhaton ni mo? Oh, sa'yo nga no de. Gisingot man ko. Kung sa may angay ni mo buhaton ako. Kasayon ko daan ang istorya ha. Adi pandaro ng aircon na mabugnaw. Ka-ignorante ko ni mo. Naunsa naman sa ka? Ikaw na rin ka masabot. Lain na itong istoryan pagsugod, si Mang Dain ka. Hanggang na itong ignorante naman sad ko. Angang, unsa man ay buhaton sa manag-uyab kung paningto ng usa. Oh, paypayan. Kunya, kung grabe gid ang singot, Oh, pandaran lagi aircon. Yaw na ka ha, kaya ko pandaran na aircon. Sa di lagi ko ganahan na ng aircon. Oh, Gusto ko nga, naunsa? Ikaw ba no? Ay, dala ko patagaan kung sa imong gusto, good. Sulti na lang, good. ay, gusto ko nga imo kong trapuhan sa akong singot. Manag-uyab ko ta. Ha? Doon katawanan? Ha? Oh, Anong katawa maga? ang. Ikaw ba? Wala sa ka maglaro kung sa imong gusto. Sus, imo pa dyan ipaagin sapot-sapot. Hey, kay baw ka no? Dili may na nga, gusto nimo akong buhaton nimo, imo pa ipatag-an ako. Maglabad atong ana. Pero kinahanglan sensitibo ka sa tanang gikinahanglan ako. Kay mo na gikinahanglan sa manag-uyab. Ay, ayaw lagi ko patag-ana. Sugo akong lahos. Ayaw lang pasumbingay sa rutihan, no? Yung maglabad atong ana. Kawas pawa ko maanad-ana, no? Dito sa mong bukid, prangkang mga tao dito silang gusto. Ang dili-dili, ang oo, gyud na. Ang manag-uyab kay manugo, gyud na. Muna! Mo ba? Manugo gid ang uyab de. Oh, manugo, gyud! Oh, sige. Trapuhin ako sa akong singot. Manugo, gyud ay. Nanton niya? Ano sa mira lang? O asa pa man din na siya. Ah. Dito as kwartong dong Dennis. Dutag. Lima ginako lang eh. Nakunta mo siya dito lang. Hoy, taon sa kabitoy. Wa ko maunsa. Igo lang ko nungutan na nag-unsa sa Almira sa kwarto ni Sir Dennis nga. Doon na rin problema na lang. Ha? May problema na. Aw. Pero di ka ngayon mo questions buhaton sa itong mga agaw na itong mga sulugoon, oy. Kato sa Almira, klaro to, gisaw ko to dito sa kwartong dong Dennis. Nang, di na tinuod nang. Sige, tinood. Wa na itrabahoon si Almira sa kwarto ni Sir Dennis kaya ako nagilimpiyuhan tanan dito. Si Sir Dennis lang wala ko malimpyuhin. Aw, kidong Dennis, tigaligi kaligong de Almira. Dili. Dili! Luboy! Pag-uwi nga. Nako na. Tumagaw na itong tiripuro sa sala kay Basig para ng Sir Rolando.
Anhir ba na siya mag-opisina sa balay? Isapo to ng ikalitubag dito. Ako magpatubag ko ng ikalitubag dito. Ngiga ko, nagaon ta ka. Ah, Ha? di manoon. Oo. Ako imutubag na. Ikaw, Jod. Kinsam din lain. Nga, kita bang duwas bay nga mga katabang din eh. Na, nabali na noon. Nako na, tumakan telepono. Hello? Hello? Ito hilo. Ikaw mo hilo! Kinsa ka? Kinsa ni? Kinsa na, bali na na istorya ha. Ikaw mo kinsa mo ka? Akong tubag ka, kinsa mo ka? Kinsa mo ka? Nanawag lang ka mong tanah kung kinsa ko? Aw, ako spitoy! Manager ning bay! Kinsa mo ka? Uy, Oh. way manager ka batingan, ha? Oh. Nagaw, tawag ka akong uyab. Unsa? Unsa di gisulti ni mo? Kaluwa kay misakar mo ang dugo, no? Tawag ka sa Almira, kaya doon ako'y tuyo niya. Kinsa mo ka? Inala siya nga ang iyang uyab, si George. Unsa to? May uyab sa Almira? Ha? Oo, akong uyab ni Almira. O nagsusi ko siyang kahimtang karon. Sa, klaruan na ha? Kasukmang ko na ko no. Ay, patagag, pangangko nga uyab mo. Kay di ko mo tuwa na. Ha? Isapo tabi ako. Sulti sinod. Insam yun ka. Ha? Ha? Itoy, Ha? isa nag-aaway mo sa telepono. Ay, Sir Rolando. Kisa may gipangitaan na. Sir, Anong imong nag-aaway? kuan sir, naglagot ko, nagunahon na sir kay nangangkong siya nga uyab ko silang Almira. Usa. Hoy! Kasi di nga mo? George, lagi! Uyab ni Almira. Sir, siya ko na si George lagi, sir. Uyab ni Almira. Lagaw. Adto sa Almira. May bao siya nang nagita niya. O pagkahuman. Padtuwa siya sa library, Bitoy. Na ha? Ay, naman nagtrapo na yung singot. Bugno na sa day mong kwarto, kami andar naman ang aircon. Magawas na ko ha, kaya maglaba pa ko si mong bulingon. No. Di ka manglaba ha. Doon na tayo labandira din eh. Palabhin ang imong mga bulingon. Oh. Sige, uy, ako na blihan ng nuktok ha. Yan lang ka. Uy, Bitoy. Toy, Sorry yan, disturbo ka. Pero nainanawag ni mo, Almira. ano ninaong ni mo, Bitoy? Nung sam din ang nawag ako. Alago, singkahin na ulo, Saan Toy. na wag Almira, Bitoy? Sir! Ay! Ah, Ang iyang uyab! Si George lagi! Usa! Usa ko na yung gipundog ni Bitoy. Nanuwa ka magsulti nga doon na di kay uyab, Almira. Toy! Si George lagi angan? Ha? Ay, ay, Bitoy ka. baga ang nanawag Almira. Ug ayaw nagso dinhi sa kwarto. Ha? Pero, Lakaw! Tubagat mo uyab, Almira. ay, singkahin, Toy, ha? Ay, sorry. Naglagod ko. Nagsusi ko na siya niyo kung gagawin siya ni kaimtang mo na eh. Saan sa klaro, ha? Naglang. Gisapot ako. Gisapot ako, Almira. Ito, ito. Tubagan ang mong uyab. Tubagay mo uyab, Almira. Sira ng puntahan, Bitoy. Isira ang portahan, sir. Isira sa ako, sir. Ayaw na. Ay, klaro ni nako. Usa man ka, Toy, nga naman ka. Usa pagkinita po, ah. Aron maklaro na, tubagat mo uyab. Si George lagi. Sila, Sa man yung apelido? Mura mo siyang namunggos? Kung maminyo ka na, mahimo kang Almira lagi. di na mahimoy. Sige, tubaggan mo uyab siya si George lagi. Doon! Humani yung tulti. Tulti na noon. Humani yung sulti. At doon si Rolando, kay doon na si Toya ni mo. Kasi man ninanawag na ako. Kalikang tagkasamok, Anida. Ay, hello? Hello, babe. Oh, Musta na? kasi man ka. Uy, mahimo ba? Ay, ko tawag, babe. Kadali pa rin mong nalimot, ha, Almira? Oh, Miss Janet? Oops, hinaya ng tinglo niya. Hoy, pamati. George ang ngaran sa imong kuya. Kung magbisita siya ni. Abi-abiha siya, ha? Kung ayaw bastusa. Nagkasabot ka? Janet! Ikaw? Oo, ako. Nilakaw ko kay nagtuman ko sa atong kasabutan. Dili ba nagsabot man ta nga manawag ni mong kuya? Pero,
Pero dili sa inyo nining paagi. Kuan. Naman ka? Gusto ka nga patyon ko ning anak mo? Ayaw. Oh, laki. Sige na. Tarong nga o pagsulti si George. Ayaw yun siyang pakyasa. Tumani siya sa tanan niyang plano. Usa naman sa nikabuang nauna-una ang Janet. Kipangitaan naman nung ko niya piyap. Babe? Sa'yo paborito rin mga pagkaon. Wa! Sulti na lang kay... Mamisita ko rin mo karong gabi. Usa? Oo na. Mamisita ko rin mo karong gabi. Alas 8 gabi. O, sugat ako ha? Pero... Sige, bye. Usa naman sa nikabuang nauna-una ang Janet. Pero... Ano gitando ba sa kusang gusto? Pero... Ang bata mo yung pahimungtan ko din ako siya tumanan. Saan naman nun eh? Saan sinasod niya ang utok? Saan ka na ako pag-explica si Dennis no? Bahin na nang uyab ko nuhay na ako. Ay, saan libog magbuhani uy? Ha? Ay! Bitoy! Ikaw ba nga naman ikaw magadiha? Nung kabarog-barog ng mga sala, ha? Ah? Ano siya ka? Wala ka may baho sa mong baton? Day! Nga nung wak ka masulti nga doon na ni kay Uyab George. Sa paoy, Bitoy, oy. Ay, hindi ko naunawa yan, naligtag na. Tagda si mong naong? Mga away. Sige na ako tagdon, ha? Baliwanan na ako nga mamahimo ka ng Mrs. Lagi! Ha? Toy, hilong, oy. Pupaniklaro, oy, naunsa man ka. Ambot lang ni mo. Pero, panaggang lang daan. Kay patuon ka ni Sir Orlando's library. Ansa? Ang kanang, Toy. Bitoy. Jamanay! Ano ko pangaway ko? Di ko ba? Just Sapot friend ko. maghata. Ay, sapot-sapot, Toy. Kay mudaot ka. Ano mga ko pabor ni mo, Toy ba? Saan mo sa mong pabor, ha? Saan mo na, ha, Almira? Lakabi. Lingawa o nag-istorya sa Dennis dito. Aron dili ito sa puton. Isabot na noon to. Huwag ka makikas daw nga to. Nga dinam to madroring. Pero, teka naman kayong uyab-uyab, ha? O, laki ate ka na. Lingawan lang. Ay, ano? Ito naman kay uyab. Ha? Lason pagignan, George? Kanang George, pitbull mo na sa mong silingan si George? Ay, sige, istorya di, oy. Lakaw na, Bitoy. Lingawa o na si Sir Dennis. Kaya ako atoon si Sir Orlando. Pero, ay, mo naman ako tubig sa kusina, oy. Ayaw nagsod, Almira! Dennis Almira, sir. Si Bitoy ni. Ay, gulibay, baso sila. Sod, Very good. Salamat, sir, na imo ipasod. hain naman si Almira. Tuwa pa si mga amahan, sir. Gibistigar pa itong maayo tingali. Aon sa man. Tinuod bang dunay na nawag ni Almira? Lagi, sir. Ako gid ang nakatubag, sir. Ako magigidingog, sir. Murag yung dakong tao. Yang tingog kay ka ng murag praktisado kayo. Kinsa man siya? Unsa may yangan? Ang yangan, sir? George Lage! Unsa? Unsa iyang apelyido? Lagi, sir! Lagi. Pagkuwag binom eh. Mag-inom ta. Nagsilos ka sa lagi na nawag, sir, no? Pagkuhag bino. Ay, sige, pangutana diya. Gusto ko mag-inom tang doa. Sige. Kanada. Sa may atong imnon. Kanang importer, sir, ha? Kaya wala kumanda ng lokal nga ilim nun, sir. Makadaot na sa tutunlan. Kadaggan ba ni mga istorya ay? Bitaw. Pagkuha nagbino dito sa bar. Bisan unsa nga bino. Nga ganahan ka. Dada din eh. Sir Orlando, may tuhi ka ba na ako, sir? Lingko din sa kong tubangan o isira ka ng pultahan. O, sir.
sir. Lingkod sa akong tubangan, Almira. Oo, sir. Sir, unsa may muntuhin ako? Gipaanhita ka. Aron pahinumduman ka sa imong gisaad nako. Ha? Dili ba misaad man ka nga dili nimo pasakitan si Dennis? Unya, unsa nang gibuhat nimo karon? Ha, Almira? Nganong nanawag man dinhi sa bahay ang imong uyab? Kuan sir, kanang... Ang nahibaw gyud ka nga masakitan si Dennis kung manawag din ang imong laing uyab. Pero, nganong imong nagibuhat? Ha, Almira? Kuan sir? Hello, Janet. Mami, naunsa naman mo diha sa bahay, ha? Nagagubot na ba mo diha? Nag-away na sila si Dennis o Almira? Yun na. Unsam na ibang gipanulti diha. O, kasabutan na kay nakatog ko. Panig-is sila diha, mi. Kay nanawag na ang uyab ni Almira diha. O nagkasulti na sila. Unsa? Dunay uyab si Almira? Oo, mami. Doon na siya uyab. George Angan. O mao ka na ang susiha diha. O nagkagubot na ba silang tanan? Sige, akong susihon. Ngaron nakahimo makainis akong anak, Almira. May uyab ka makadi ay. Pero ngaron nakigrelasyon ka pa man ni Dennis. Kuan sir, kanang... Wa mo na lang unta-sugta si Dennis, Almira. Nagbuwag na mi, sir. O sinagbuhat? Nagbuwag na mi sa akong uyab. Kung tinuod pa ang nagbuwag mo, nganong nanawag pa man siya ni mo din ha? Kuan, gusto siya makiguli na ako, sir. Mauna nga. Mauna na niwag siya. Unya, usawa man mo sa pagpasabot si Dennis. Ikinala makasabot siya, sir. Og muhang yun lang tako, sir. Kung saan ka na? Kung sa may makita o mabati ni mo sa sunod di gayon, tawag lang yung kuha. O magsulti lang yun ta. Wala ka na problema, Almira. Makamao kong mamati sa rason sa uban. Dili na yung kumuhukom. Ang problema ni mo karon mao si Dennis. Okay, ako ni Sira. Manaman ka. Katanlas. Nagana dito ang kita kay. Mura sa kagbigir mo tag Sir. punong baso. Anong niya man tas sala mag-inom, sir? Ay, sige pangutana. Ah. Dalian nag-ipis, Debbie. Katong pareha sa imo, ha? Itong puno ang baso. Di pa kansi. Gusto kong mahubog, Bitoy. Uy, di pa kansi. Sige. Ay, lagi pala hubog, sir. Bili gamay mo pag unaw na sa mong utok, sir. Kaya maglalis para ba mga Almira, sir? Pero ako, sir, isakitan biya ko na diskubrihan karon. Sakitan ko gamay. Naon sa Bitoy? Nasakitan ko sa pagpanawag atong George lagi. Tinis bahay, sir. Sakit yun. Nga naman. Mahal ba sad nimo si Almira, ha? Ha? Oh! Mahal ako siya, sir. Isip nga akong isuon. Nagsuoram na akong tanaw ni Almira, sir. Usahay, mahimo sang higala. Pero ang nagpalabigin ako nga, nagpalabigin sa akong gibati, sir. Kasagaran, inigsuon yun. Pagkalagot. Lagot bitaw ko. Tinuod na, sir. Pagkalagot kayo. Dili na yung ta mahubog, sir, ha? Kay... wala ako may bawas akong istorya, sir. Maugi na, sir. Maglagot kayo kung di na yung ta mahubog, ha? Dara, di ay. Unya, nay makasol sa itong utok. Saan mo tagkalagot? Murag mo buto atong utok, sir, no? Sobra pa sa murag mo buto, Bitoy. Bitaw. Mura na gyud og kabuto nun, pero ako lang giam-aman ang akong kaugalingon. Mao nga ikaw, sir. Ami lang gini mo kagalingon diya, sir.
pagdas kalagot, sir. Kay, daghan pang umaabot nga kalagot nga masugatan mo, sir. Usa? Ha? Huwag nga nung nakasulti mo ka, anak, Bitoy. Hoy, Bitoy! Dali ra! Ma'am, gitawag ko nimo? Ha? Kung di ka mo nakadungog ka, itawag ta kang giim na ta kang balik ka dili! Ang may tuyo mo'y mo doon. Ugwa, aw sirit, padinit. Wow! Ako gina pa do ulon, ha? O, duli. Usa, Barika. usa mong ka. Aray, ma'am. Buhi ka ng dungga ni Bitoy, tita. Agay, buhi taon na akong dungga. Buhi na, usa ba? Agay, ma'am. Agay, ma'am, agay. Pasagdi ko. Disiplina ko ni tawhana dinis. Nag-anan ni bugal-bugal na ko. Marika. Tabang itaw, di na ba ko gusto makasuko lang daw, sir? Mapriso ko na, sir. Sir, tabang Ya, usa ba? Unsa may tuyo ni mo ni Bitoy, ha? Doon na ako ipatangtang niya sa kwarto. Pero bugal-bugal lang makainit to, na. Buhi, era ko na sa tita. Agay, ma'am. Buhi is Bitoy! Daon sa mga dinis! Hapit ko ba ito? Nindot ang tatog na igo pa ka, ma'am, no? Maayos at bakit ka mukha ka! Muramag yun na buwak, sir. Lagaw, Susia. Basi si Dinis sa mga naghagis. Oo, sir. Usmong ko, Almira. Ayaw ito pasakiting akong anak. Oo, sir. Dili na may tabo. Gusto na! Wala, tingog gid niya. Lakaw. Nagisip ni Dennis. Susia, Oo, basin, nasukunig mayo nga dunay nanuwag di mong lalaki. oo, sir. Ikaw ginakaingon ka mo Dennis! Ipundak niyo mga kungan? Tuwag kay di ka aming tauron na ng batasan na mo ipakita. Sinalbayis na! Agay ang disiplina ko ni katabang may batasan din. Ikaw ay batasan! Bitaw. Tungod kay huwag gani ka mamaliw ni Bitoy. Mulaos ka lang papanghasi. Nga di man utay ka nagsweldo kang Bitoy. Ug sa ubang mga katabang din eh. Dennis, naon sa man mo din, hey. Otro ka pa! Hindi ka lang buisit inibaya, Almira! Ma'am Sofia. Tanawa ka na, ma'am. Tanawa na ka. Kami yung tanang mga katabang, buisit. Ha, ma'am, una na, dili na binakatabang sa umabot. Kailan! Mapakita ko, man. Ipahilom mo ta. Ay, kung di ka rin mga katabusog, di ko gusto ko! Nani nagubot pa mo din, eh. Bitoy! Bitoy. Oh, Ihatod ako sa kwarto. Dali! babe, ayaw na lang ko kasuko. Ihatod ako sa kwarto, Bitoy! Pagdali! Oo, sir. Dali, sir. Oo, unsa na, George? Sa'yo na gid kay nga akong gipatrabaho ni mo. Aw, kwarta na ko na. Di ko malibad na. Aw, usam ng Almira. Gwapa gina. Aw, makaunsab kung type ni mo. May kagwapa ni mo, Janet. Oh, natural. Mas gwapa gyud ko. Naunsa pa yan ni siya. Aw, siguro sa pinaw ng Almira. Basta na'y kwarta. Larga. Cinta limit ako. Kana gyud. Barugi gyud nga uyabuan ng Almira, ha? Ayaw gyud pada sa kamaldita, anak. Aw, ako pa. Ay, nanawag na si Mami. Nagpatay na tingali sila sa bahay. Hello, Mami? Nagkagubot na din sa bahay, Jeanette. Unsa? Wa na mutagad si Dennis kang Almira. Nasuko ka siya maayo ni Almira. Sama, sir. Ano lang tas gawas? Ha? Ano tas gawas magtiwas? Or sa imong kwarto? Saman? Arita diri sa akong kwarto. Niatas kwarto na to. Hubog na ka. Nabitawan mo, sir. Nasuko pa kang Almira, sir. Ay. Ikaw ka diri sa akong dapit, Bitoy. Dili ka masuko ko ng imong uyab. Dunay laing uyab, ha? Oh, masuko, gid, sir, pero... Tinudan na yung giday ng inyo, sir. Unsay tinudanay? Nganong day, Bitoy, ha? Nagduda ka nga drama nga mong relasyon ni Almira? Eh. Ha, Bitoy? Tubag ako. Unsa man? Nagtuo ka nga komedya lang nga mong relasyon ni Almira? Kuan, kanang...
Inom lang ta, sir, eh. Inom lang ta. Sige, Okay. ipis pa. Pagpapa. Sorry, sir. Sige, sir, oh. Dali Magbubugtag maayo, sir. An marong mawa ang kalay sa gibati sa tutong nauna, sir. Buset. Buset! Kasi buisit, sir. Ang akong kinabuhi, Bitoy. Ah. Buset ang akong kinabuhi. Way lami. May sa pagsultihan na, sir, eh. Kimusamot ka buisit atong kinabuhian na, sir. Kung ato ning paundayunan. Nga nung gamay ram na imong giipis. Ay, sorry, sir. Dugagi na! Kadugay ba, anak? Sulti mo ka. Ano, sir? Yung bitaw ko, mayo, sir! Naunsa naman nun ang kinabuhi, oy. Kakubot ba? Ano yung inima ko sa kilanan sa kinabuhi? Anong sakit man? May pagwanan lang kumaybaw. Nadiliday si mama ni nga ako, mama. Anong pulos naman nun pagpasakit ang ako na sinati kang Mama Sofia sa ako iksuon. Anong kasukuman ang iligibati para na ako? Niligo niya ay tinuod nga. Nila tinuod ang ilang giingon. Bahay na ng lukso sa dugo. Sa may ako buhaton ron. Nisamot man kagubot akong kinabuhi sa gusto mo hitabo ni Janet. Nilisam lang ko siya may mong pasakitan. Kaya ako siya manghod. Nilisan na ako may musuklan sa Mama Sofia. Kaya ako siya hinahan. Suray niya ako kahintang din niyoy. Ginoo, sa may ako buhaton. Almira! Nakilakpan lagi ka. Nito niya, kanina rakatihan ng... Bago pala magayot. Labay kos basura og nalantawan ta ka din eh. Ano nakilakman ka? Kuan, wa man nang... Kuan lang... Napuling lang ko. Ay, pamakakalmira. Naghilak ka, oy. Na, pamagani luha na mong aping, oh. Ano ba ka, oy? Tungod bas kagubot ganina. Naunsa na basan mo? Nito niya, Hmm. ako ginagdagubot din hino. Ha? Suday ko nang dugay na mangyukay ng maya. Malinawan ba sila din sa wapa ko moabot? O sumala sa kong dinumduman. Aligri maning baya sa wapa ba disgrasya si Dong Dennis? Mau ba? Naputol ni, pakaputol sa siyang ngatin. Og bisamot karong biabot ka. Kung mo na. Nakatampong yun ko sa kagubot din ng bayan ng tunya. Aw, gamay. Pero, antosa lang iday. Total, di ba lumang ko nga ang amahan o anak na kagusto ni mo? Usa? Unang higayon nga may nurse nga nagdugay din eh. Musa klaro na lang nga nakagustos dong diris ni mo. Nga ikay mo at timaniya. Unya si Rolando sad. Butan kay na, kumdilibog. Kung nagsita sa dakong pinangga kaniya, mo sa anto sa pagpasakit sa mga bruha. Nang, ayaw lang sila nga ligbruhan ng... Nga no di man, nga sungay na malabay ko ang anang anak. Abot, nanggi ka imperno, hagi ka ng duha. Nagdala na slarot si Janet o Sophia. Gusto na nang, uy. Hala, bulabad gyapon ka ng duha kasungayan, Almira. Gusto na laki. Mga tao na sila. Magkasa. Wala sila may baw silang gibuhat.
May panahon lang mausap silang batasan ng tunya. Dili na na mausap ang duha. Ang hila naman ng Almira. Bao na gina sila. Boss. Sir. Okay, sir. Masuko kada. Makainom tayong duha. Ay naman si Almira. Hindi na sa round. Manggawas ta. Masam naman gawa, sir. Sa sala. Sala na sa... Okay, sala ta. Okay, sir. Ito sa sala, sir. Ito may itong buhat ito dali. Anhita magtiwa sa ginom. Sa pa-display ta sa itong inom, sir. Sige lang ka. Tagay mo tagay. Ang munong batig naong. Oops. May tabo, sir. May tabo. Abli. Okay, sir. You're the boss. Pagawa tayo! Gabuang tiil ko! What? Kitsa ka! Kitsa ka! Ako si George, ang uyab ni Almira. Ikaw di ay! Ikaw di ay! Ikaw di ay! Bakit hindi mo maramdaman? Ikaw sa akin ay mahal. Unsa makay mahitabo karon nga namisita mangyud ang tao ni Janet kang Almira. Mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Buak nga salamin. Dalit sa RMN Drama. At ako pa ba'y iibigin pa? Thank you so much for watching, for listening. Ating panay mga listeners. God bless us all. Merry Christmas.